Atay sir, naunsa na po daan eh. Balik na po daan ning lugar ah. Katong niagi, bagyo tinadagpan. Napas mo, pagyod ta. Balik kita karon kay akong panihag. Kadako pra kita karon. Diba, unsa man imong gidala? Aniguro ko sir eh. Katong iagi atong pag checkpoint tare. Gutom kayo. Karon, di na ta magutoman eh. Kaya na naman tayo balon. Mayo na kini imong plano no. Sigurista na kay ka. Di na kita magutman ana. Tagam na ko to sa una. Sir eh, gutom kayo to sa una. Karon, ang problema na nato sir, walay sunan. Ay. Masignay mo agi. Kadako pra kita karon. Kalisura ng dalanan dire. Sir, huwag yung palibak yung mga dakpo no. Aw kini, syaro gulay isa na tumadakpan sa isa ka buok ani. Kay sir, murag wala gyud plano ni mga tawahan na muduol dari ba? Aw, wa sila planong muduol. Aw kita'y muduol. Tugin silang dakpon karon. Kadako ta ginaduulon. Sir, Kadako ta gyud dakpan. kinsa kaning mga tawahan no? Mura lagi nagmagtulis sa baro. Sama na Brad, dakop? Ambot, mura magtulisan mga tawhana. Ayay, ako mga amigo ni Anapod. Di na ba ni mo tungkag ko sa ako pangutana? Giniagawa mo. Unsa na sir? Dako? Dako pit siya ba? Kayo? Oh, ang sila mong lahos. Na, patay. Burag buang mo ng tawahan siguro? Murag apiki yun. Katawhan na ug di mo lahos. Gabalon matanduha kinsa lang mga pas mo. Pas mo og sila. Oy, kaw, sir. Kaw ta. Kaw. Wala ni sila di. Kamu ba? Mga talawan kay mo dagko mo labang, may mga wala tay power capsule. Tagaasa ka ng tawahan no? Burag apikig yun. Taga sunrise, manggod na. Murag nabalbalan ko na sa menteryo ba? Ganay mong kabuang ba? Pahinay ka na lang na. Hala, lost lang dito. Sige ha, mag-una ko nimo ha. Nya kay na may dakop. Ay, mahadlok magkang dakop. Ako'y bahala, may magawa tay power capsule. Unsa day power capsule, Brad? Na, power capsule ba? Wa pa din abot diri sa bambong day. Mao ba? Taga iko ana. Aw, okay, tawaan ka. Daghan. Nagulat ko nimo ug tagaan ko nimo. O sige. Giniagawa. What? Ano, tawanan. Nabuwang na siguro na doon. May dakop to lahat. Buwang yun na. Ay mo kadlo ka ng dakop. May magawa yung power capsule. Buwang. Tay sir, buwang naman siguro ni. Agi lang ko sir. Gamay ra sa taos bambong na may buang masabol. Buwang yun to sir. Kung sa may giaga ka to na, naman siya na, wala may gunitan. Na mo sa gilmit. Buwang yun to. Buang di siguro to. Sir, ato na kami sir. Buwang man siguro to. Kung saan man to sir, naman to yung motor dala. Di po gani ko kay nganong na natoy motor. Kanagyo na kung iingon ni mo. Ikaw ba di ka maminaw na ako ba? Ambot lang atong tuhan na tong na may motor ito dagan may noon nag-helmet mo to ganiha. Kana lagi. Unsa man mo, Brad? O may plano mo labang? Hala, og nagikog ka, hala, labang. Kaniman siguro tong tawanan ay helmet na na, gibutangan og kalo ang helmet. Mo mo kaning tuhan na nga di pa na mo yung motor. Bad Mo lagi na sir. mauna gini tuhan mo gini tuhan na oh. Sir, ako lagi ni, pero ang ako mga pangutana andam mo tubag. Hanap ko ding taong tuhan kaayo. Gani, nimbalik jud ko kay ang ako awag jud ko pila ka adlaw ang ko itulog kay nangutana gyud ko sa mga kagalingon. Kinsa na sila LTO, LTO. Nganong imo man ang gitabunan ng imong helmet ug kalo? Sagdahin na lang na mga sir kay ang ako agad tuyo diri jud manhi ko kay mangutana ko kinsay apuhan ato ni LTO. Bawal na akwa ng kalo nimo. Asa sila natawo, asa sila gipanganak. Ay maglayas na pud ko Ano sila natawo. Ora na ituyo nimo Brad. Ay nagsamok-samok diri dako kay nang dala no. Di lagi ko mulakaw sir og di ko hibaw og kinsay ilang gilikanan. Ay, lakaw. Kay mo Ay, gani lakaw ako na lang, tuyo dire. Nagpadakop gani kog tuyo kay aron makaibalo kog unsa na sila. Unsa Ay, na lakaw. kalingawan. Lagi hasul kay ka. Basig parinti man ang LTO, Ay, parinti man ang nawulsa naman LTO. tawanan. Uy, lakaw, uy. Napay di SWD, basig kaliwat na nila. Ay, lakaw na ba? Dili lagi. Taga na, taga Di Water na ka na mo District. sulon gid. Agoy, nangataga ko pud akong loto. Larga. Unsa uangan ni tahon na sigbalik balik uy. Ug kamong duha diha, ug wa mo'y plano mo labang, kami mo'y muduol ninyo. Sa dami dire sir. Si point ni. Checkpoint. Naman ang signboard ninyo sir. Border din yung tuyo. Mangita man kag signboard. Kaniyo. Oh, kita ka? Kakakita na. Check point. LTFO.
So may violation ako dahil sir. Wa kay helmet, wa kay sapatos, nya nagkarga bigag bulaw buhok. Dili na pwede dire. O pwede na sir, oy bulaw buhok, oy. Ayaw na sir, oy. Kay magkasabaan tanan lang bulaw buhok. Kang Nil kang anak o kang Nil kang apo. Kuan ang papa si Neil, oy. Si kang bata ka gamong-among rumang kanamo. Aw, dito na ba sir? Los. Dapat ka sir ha? Dito na ba sir? Ah, sige, los. Bantay kang papa, sir. Tukan ka na ako. Kasi mutugan na siya, oy. Dad. Kinsa nga itong bayan na sir? Anak to sa igsuon ni Director Tornino Tinir. Tay sir. Di ko ram na makuan ron sir. Gini ako bang? Nakunsa mo na sila na. Si Point na sir. Checkpoint. Palipaon ko ng mga tawanan noon. Tarong boss ma'am, si makapiso ta anak boss ha. Sige, pangulin na mo. Ako bahala lang. Nagmintas na kasi boss din ang tambak pa lang. Nakunsa mundo rin. Panagpaon ito ng mundo noon. Asa na magmintawanan ni Murag? Priha man siguro ito. Anak man siguro ni. Priha man siguro katong ganyan nilabay nga. Hindi na magpanakot. Tarong ng istorya ni mo, pwede ba ikaw no dakpon? Nabi kay violation. Unsa may violation ako mo. Di okay. Unsa jiwuking. Nadi magkudji. Zero din mo kong. Nuranti gigikan dako no? Kamu may naganti. Nanakap mo ni Chok. Oh, nanakop ni kay wala mi sudan, oy. Kamu manduwa. Murang nakaila yung yung duwa ba. Siyempre, makailagi ka na ako. Kay permintin man ko na nako. Permintin kong makita sa dalan. Lagi, sige ko kakitaan mo dito sa Mansilip. Ditong mo nakop. Lagi, nanakop lagi ko dito. Ikaw mo ito yung nanakop ng bulag-buhok na nawala mo galit. Tarong na yung istorya, bisig madunggan ka na akong asawa. Ayay! Lagi, wala ko na sibet. Ikaw dito. Patay ko sa iyo Ako sa to, eh. nun. Ikaw dito bang pare-pareyag dagwa niyo. Gamay-gamay ng duwa. Kade ka, diya, langga. Ganina na kung naminaw ninyo hakin sa manang bulog buhok. Wala ko langga, oy. Patay diya ka, sir. Lagi dahil, sigurado dito ko dahil na mula o buhok na gamay na ba eh. Di pa rin mo na murang ng kanay. Pagtarong boy ha, saan ka tinuod boy? Lagi ma'am, tiniw na ma'am. Bisa pa pagkutanin mo kauban ma'am. Aw, di ko mo apila na, oy. Ibuan ba? Oy, ayaw na ko na, oy. Tarong dia, brada. Ako bining asawa ni niya. Asawa na mahilig mga bulag-buhok. Patay boy ha, nari kay laing bulog buhok. Tiniw na ma'am, nanay lang bulag-buhok ma'am. Ay, ka na ko din. Ana, si Boboy, atong tagalaw. Gidala niya glandan, karon landahan na po ni mong dalaon. Have a nice day everyone. Shout out ko ni Rica Arado, Rex Odilia, Mary Ann Diaz, Janre Taladok, and Nelson Thunder. Shoutout po ko ni Ate Rosel Munggo from Hong Kong, Omicron, Dasma Cavite, Ate Aida Maglangit, shoutout te, Lisel Hudelia Pitogo, and Lucien Lee. Shout out day ko sa Jalo Hasbat, si GM o si lang ate dra. Shout out og ni Jondri Aldaba, Joselmi Sumagang, Rain Sumalinog Castro, George Gugi Masora, Claire Pasco. O shoutout ni Iglin Amarillo Flores, Ricardo, Nancy Tumarok sa CK Hor, Jocelyn Castaños Jadji dito sa Kulo, ug si Eileen Villamor sa kunya dito Balugo, Jasmine Resonable sa Nusi Tambulig, Ailey Maglasang, ang Kling Kling Binder, among suki. Shout out, Shout kung palihog na out. kung follow sa among FB page, subscribe sa among YouTube channel. Shout Thank you. out. Follow.